Ang utana sa ato ang follower nga si Evangeline Susaya. Attorney, makakural ba ako sa ako ang yuta nga ang survey nilapas na sa yuta sa ako ang silingan? Ang tubag depende. Kinahanglan ang imuhang survey approved survey sa Department of Environment and Natural Resources o DENR aron ilhon kana nga official nga survey sa aktual nga sukod sa yuta. Og wa pa kana na pa-approve ang mao nga survey, ipa-approve kana ngadto sa DENR. Karon, bisan pa man og approve kana nga survey og mao na ang gipasikaran sa sukod sa imuhang geodetic engineer og ikaw mismo sa pagsugod ug occupy niya anang mao nga yuta nahibaw na daan ug asa ra kutob ang utlanan sa imong yuta unya sa sukod na ni ligas ang ato ang maayong pamatasan o maayong kustumbre giila sa balaod nga mahinungdanon kayo. Pwede ninyong sabutan ngadto sa kasikbit sa yuta, magsabot mog tarong asa ra kutob ang utlanan.